Sa tinguha nga mas mapahapsay ang dagan ug paghatag serbisyo sa matag departamento sa lokal nga panggamhanan sa siyudad sa Cebu, ubos sa pagdumala ni Acting Mayor Raymond Alvin Garcia, dugang pa nga mga konsehalang gitahasan nga mo-oversee sa lain-lain nga mga buhatan. Atol sa flag raising ceremony kaganang buntag gitahasan ni Garcia, silang Councilor Edgardo J.P. Labella II nga mo-oversee sa Department of Manpower Development and Placement kon DMDP, lakip na ang Information and Communication Technology kan ICT. Si Councilor Renato Junjun Osmeña Sab ang mo-oversee sa Division for the Welfare of the Urban Poor kun DWUP og sa Office of the City Markets. Samtang ang mo-oversee sa City Agriculture Office kun CAD mao si Councilor Pastor June Alcover, lakip na ang Office of the Senior Citizens Affairs. Una nang gipasabot ni Acting Mayor Garcia nga ang maong mga overseer, eksperto sa naasoy nga mga serbisyo din dako kini og tabang kaniya. Earlier last week, I announced that some councilors will be overseeing some departments to help me in the management of the affairs of the city of Cebu, and I would like to make additions. Kainumduman nga sa miaging semana iya sa gitahasan nga muhimo og executive function silang Councilor Jerry Guardo aron motabang sa Department of Engineering and Public Works kun DEPW, si Councilor Joel Garganera ang mo-oversee sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office kun CCDRRMO, si Councilor Francis Espari sa Department of Social Welfare and Services kun DSWS ug Councilor Noel Wenceslao sa City Assessor's Office. Kini ang balita, Jingky Rosit, Cebu City News.